Gihisgutan na sa mga opisyal sa Davao Light and Power Company, DPWH ug Provincial Government sa Davao del Norte ang pagpalapad sa franchise area sa DLPC. Nagkatagbo ang mga personal sa Davao Light and Power Company, DPWH ug Provincial Government sa Davao del Norte bahin sa nakatakdang pagpatuman sa Republic Act 12144 kung ang pagtugot nga mapalapdan ang franchise area sa DLPC ngadto sa Davao del Norte ug Davao de Oro. Sa impormasyong nakuha sa GMA Superradyo Davao, base sa pahayag ni Davao del Norte Governor Edwin Hubahib, nakigtagbo ang mga opisyal din hisgutan o gihisgutan ang transition process sa DLPC expansion sa unang distrito sa probinsya ug Island Garden City of Samal, lakip na ang Mako sa Davao de Oro. Gikalipay kini ni Hubahib kay dugay na matud pang nag-antos ang ilang probinsya sa sigapalo nga supply sa kuryente. Kay numduman nga April 6 karong tuiga, hingpit nang nahimong balaod ang pagpalapad sa franchise area sa DLPC sa Davao del Norte ug Davao de Oro. Wala pa'y dugang pahayag ang DLPC bahin sa maong kalambuan. Una nang nagpadayag og pagbabag ang Northern Davao Electric Cooperative Incorporated kalabot niini. Ginakuhaan pa kini og pahayag.